Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Sa first letter of Paul to the Thessalonians, Kapitulo 5, versikulo 16 ngadto 18. Klaro gud kayo. Paglipay kanunay. Unya sa 17, ingnan ta nga magpasalamat sa 18, magpasalamat kanunay. Mao tingali ni atong pamalandungan, no? Nga sa mga dili maayo ng hitabo, unsaon na to paglipay. Unya, unsaon na to pagpasalamat. Salamat na lang kay atong Ginoo. Bisan sa diha dinhi siya sa yuta uban nato, niduyog man siya sa atong kaguol, niduyog siya sa atong mga kasubo. Mao tong nihilak siya uban ni Marta ug ni Maria. Nya karon sa ebanghelyo nasuko gani siya. Atong pangayoon sa Ginoo nga agakon gyud ta nga sa tanan natong kasanatian masubay sa iyang pamaagi aron motubo ta sa pagkasama ug pagkahiusa kaniya. Sa atong bahin, atong pangayoon ang grasya sa pagkaamgugod sa atong mga sayop, labi na sa atong mga sala, aron makabag-o kita sa ayab ka atong mga pamaagi subay sa ikahimo sa Dios. Nga kaluyan kita sa Dios, samahan magagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala. Dadon kita niya, ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios, dito sa langit.
magampo kita. O Ginoong Dios, alang sa imong kaugalingon nagandam ikaw tunhay nga puloy-anan nga ginama sa mga buhi og piniling bato, pilu-pilua dinhi sa imong simbahan ang gahom sa grasya nga imong gihatag aron ang buutan nimong katawhan kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langit nun. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya kidala ako sa tawong pagbani ngadto sa puntahan sa templo. Dito nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa gangaan dapit sa amihanan ug iya ako gidala libot sa gangaan dito sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan ug giingnan niya ako. Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugso ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tabang ug bisag asa padulong ang tubig sa subak, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man dito kining tubiga ug mutabang ang dagat. Busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa subak, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matabulan ug mga bunga maayong kanon. Kay ang tubig nagkinahanglan sa kahoy, gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga, ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo.
bisan kung ang kalibutan matayo ug ang mga bukid mabanlud ngadto sa kahiladman sa dagat. Adios niya upang kanato. Ang Diyos niya ko, mao ang ato dalang panan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy ana sa labing halakdo. Ang Dios anaa sa iyang taliwala. Wala kini siya'y gikahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya inighayag sa panagpana. Sa kakahuman ani auman kanato ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Ginoo, ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makakahong nga Dios ani auban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong kalangkanan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kami mga kauban sa buhat nga nagiusap pag-alagad sa Dios, ug kamo mao ang upang sa Dios. Kamo mausap ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako ug sama sa usa ka batid nga panday. Gipahimutan ko ang sukaranan ug lain na ang magtukod sa balay diha diini. Apan kinahanglan magmatkul ang tagsa-tagsa unsao diya kini pagtukod kay gipahimutan sa Dios sa Jesucristo ingon nga bugtong sukaranan nga wala nay laing sukaranan gawas kaniya. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagtuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo diya. Ang pulong sa Ginoo.
kaninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero o mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis o kwarta. Unya, si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamisa sa mga ngingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga senselyo. Ug gimanduan niya ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado, ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdom ang iya mga tinunan nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya, nangutana kaniya ang mga kadaguan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo kanamo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan o gunom katuig ang pagbuhat nining temploha. Unya, tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinunan nga gisulti niya kini. Umituo sila sa kasulatan o sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Unsay atong gibati sa gibuhat sa Ginoo karon? Unsay epekto dinhi nato? Ug unsa may naabot sa atong una-una? Ang mga kadakuan sa mga Hudiyo niingon dayon, unsa ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Kay legalistic man kaayo ang mga Hudiyo. Hierarchical kay sila. Kinahanglan kag naay otoridad saan ay sa kalibutan. Mao nang wa na gani sila kasabot nga ang pagbuhat og maayo wala ni makinalag otoridad. Hello? Ang pagbuhat og maayo labi na sa kahimuot sa Dios wala ni makinahanglag otoridad, kundili katungdanan nimo, katungdanan ako, katungdanan natong tanan. Amen. Alang sa usa ka magtotoo
og Dios, magtotoo sa Dios, ang pagbuhat subay sa hanay sa Dios, subay sa kabuton sa Dios, dili ni wala na kinahanglan ni authority na kinahanglan na kana kay gisugo man tang tanan niini. Amen. So ato kaning paladman pagtanaw, no? Kay kinira na bang higayuna nga ang Ginoo nasuko gyud. Nakita ba nato? Nasuko gyud ang Ginoo. Tiyaw mo na naghimog gyud siya latigo sa mga baka ug mga karnero aron pagawas gyud sa templo. Unya gilimbuan pa niya ang mga lamisa sa mga ngilis ug kwarta, gisalibay kaya lang mga senselyo, unya giingnan ang namaligag sa lampati nga dad-anis gawas. Ayaw himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Kay ngano riay unsa gud ining balay sa Dios, unsa ang balay sa amahan? Naana sa kasulatan klaro kaayo nga ang balay sa Dios, balay sa pagampo, balay sa pagsimba. Kung atong i-trace ang development sa templo, makita na nato nga sukad panahon ni Moises naana sa dihang nagpanaw pa lang sila gikan sa ito ngadto sa Promised Land, naanay lugar nga gitawag og tent nga gitawag og tent of meeting. Dito nitong maong tulda ang Dios makig-abot sa iyang katawhan ug ang iyang katawhan makig-abot ngadto kaniya, punduko niya ngadto kaniya uban kaniya didto sa maong tulda. Unya sa dihang natukod ng ginarian, labi na panahon ni Solomon, nagtukod na gud sila templo. Mao ning maong temploha gitukod ni Solomon sulod sa 46 kapatag unom ka tuig. Sa ato pa dugay dako ni maong templo, nindot ni maong templo, kay dugay gud nga trabaho ato, no, aron paninduton yun o padakon yun. And so mao na ang templo, ang history sa templo nga lugar na diin ang mag-abot ang Dios sa ngayang katawhan. Ilang sa ulugon ang belonging to one another. Kay mao man na ang katuyuan yun sa Dios sa tao daan. Sa iyang pagtawag kang Abraham, sa iyang pagtawag ni Jacob, ni Isaac, ni Jacob, nga sila mahimog yung iyang katawhan o siya mailang Dios. Mao gani nga sa dihang nangutana mga Israelita nga ni Moises, kinsa man ang Dios nga nagpadala kanimo? Mao nang niingon siya, sumala sa iyang kaugalingon sa iyang pagkasiya, siya mao si I am who am. Meaning, way sinugdan, way katapusan. Apan sa history, siya ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos sa Israel, Diyos sa inyong kaatong katigulangan, matod pa ni Moises. Sumana, He allows Himself to be owned by His people. In fact, naagana sa sulat unya ni Propeta Ezekiel, nga niingon ang Ginoo, nga limpiuhan ko kamo, himuon ko kamo masinugtanon kanako aron kamo mahimong akong katawhan ug ako mainyo na gyung Dios. No? The belonging, exclusive belongingness on the part of God and His people. So mao na anha na i-celebrate sa templo. Okay? Anha i-celebrate sa templo. Apan sama sa atong sa mga panghitabo sa atong panahon, usahay ang tao dili makapamalandong. Mao ma-focus na hinuon siya sa dili kayo importante. Ato sa ning tanawon aron makasabuta nganong nahitabo gito. Nahitabo to kay naa man na sa prescriptions sa halad, kinahanglan ang ihalad walay tatsa, wala may unblemished, no, walay bunog. Naagan na
Pila pangidaron niya nga kinahanglan wa gyud bunog. Ang importante kay na way bunog. Ngano man kay ang kinamaayuhan, ang kinanindutan mao may halad. Sukat pa man sa panahon ni Abel nga ang kinamaayuhan mao'y halad. Kay lagi angay niya ang pinakamaayo kay siya man ang Dios nga magahatag sa tanan. Magpaila sa na siya gyud atong gisimba. Okay? Kay gimahal man to siya labaw kay sa atong kaugalingon mao na ang pinakanindot imbis para nato, para gyud niya. Amen. So, tungod niya na palitan imagine nga ang Cebu City mauna ang Jerusalem. Unya kanang musimba sila namang panahon ni musimba palitan ning simba sa pagsaylo. Muadto sila sa balaang syudad. So kung magdala sila baka palitan gikan sila sa gikan sa kanang sa Oslo, sa Sambuan, dan onlinhe mabunog na ang baka. Kay layo kay biyahe. Amen. Bisan pag imong isakay, usahay mabunog pa. Labi nag-imor yung palakpon. Okay? May mauhurang karnero. Mauna nga aron matuman nga ang ihalad way bunog, mauna nga ang ilahang buot ihalad panlitan gikan sa bugo muhalad sa buhaton ibaligya to dito aron ang halin ipalit dito na sa karnero nga gipagigalam gyud pagayo nga way mansa way tatsa way bunog. Amin. Nasabtan na to. Nasabtan ba? Mausad ang kwarta kay kaning kwarta bisag asa magud mapaingon. Kung ang kwarta paingon sa mga merkado sa isda, manimahaw yun ang isda, tinuod, manimahong dugo. Sumauna, nga kinanglan sad, ang kwarta nga ihulod sa sudlanan, kana yung walay baho, way mansa, way hugaw. Ang sumauna, naasay mangingilis og kwarta. Okay, nasabda na. Nasabda na ba? So tungod ni ana, naa na sa mga ilis ng kwarta unya okay ra og usara na siya nga naman kay kung usara ato na siya gawas apan kung daghan na sila magkompetensya naman na Ginoo dili ang pinakaduol sa katawhan magilugay di sa maduol sa katawhan aron mao'y mahalinan na klaro pareho ra na maligya kanila tanawan ni pista. Di ba maligya kanila ibis adto ra dito sa gawas abot ni sod mang-offer pa kanila tinuod dili nahitabo na wa so yung ana ang nahitabo nadaghan namang mamaligag kanding mamaligag baka maligag karnero ang nagilugay na kaysay duol sa mga tao hangtod nanood na gyud sa templo o niya tungod ni ana nahimo ng merkado ang templo. Amen. Mao na gikasukan sa Ginoo kay ang mga buluhaton unta nga sa pagsimba sa Dios na wala na ng saktong kahulugan kay na-focus na sa negosyo. Na klaro? So mao nang suko gid siya. Nasuko siya kay kung ma-focus na ang negosyo wala na may tinuray ang pagsimba. Ngano man ang ginansya naman mao'y mahalon sa tao. Amen. Nga makaginansya man siya. Usay makabintaha pa, makabintaha sa uban, makauna, makalupig sa uban. So mao na hinungdan na nahugaw na kayo ang templo sa Jerusalem atong panahon na. O kinig yung higayon na nga nasuko pagayong Ginoo. Tungod kayo ang kanang kaputli sa atong pagsimba sa Dios suma sa atong kanta unta nga kanunay natong ikanta kung ato pa sa nagpamalandungan ningon nato himaya sa Dios ngadto sa langit o kadait sa iyang katawhan dinhi sa kalibutan unsa man ang kadait kabuhong dili na kadait nga way gubat kadait ang kahapsay ang kanang kamaayo sa relasyon ug ang kabuhong
Kay kung naay kanihit, labi nagnihit na kayo, lisod kayo paghapsay sa kinabuhi. Tinoo dili. Tinoo dili. Labi nagnayuban nga wa na ang tao na ila mangagaw, manguha na mabuhat na hindi maayo. And so mao na nga gihulagway na karon ang kaimportante gyud sa tinuuray nga pagsimba sa Dios sa ato nga first reading. Unsa magisaysay dinhi pinaagi ni propeta Ezekiel nga ato na lang tanawon pa kayo, dali ra gyud na kanira gyud puntuha ato tanawon. Right. Ug bisan asa padulong ang tubig sa suba, diin man tubiga, tubig nga gikan sa bakanan sa templo. Sa ato pa ang dagay ni sa grasya gikan sa tinuray pagsimba sa Dios. Naklaro? Mao na, bisan asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat busa mabuhi ang tanan nga mga higian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon og ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kapsag bunga. Mamunga sila matag bulan ug ang mga bunga nga maayong kanon kay ang tubig nga nagagikan gikinanglan sa kahoy gikan man sa templo. Mga makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Unsa ba ito makita dinhi? Kadagayaon sa kinabuhi. Amen. Gikan sa tubig nga gikan sa templo. Sa ato pa ang tinuuray yung pagsimba sa Dios mao nay tinubdan og sinubdanan sa tanang panalangin. Amen. Amen. Mao nang dili gyud nato angay hugaw-hugawan ang templo. Mao gani manikamot ang malimpyo sa natong simbahan. Mao nang nagpalit gani kanini karon og kanang upat ka butanganan sa plastic nga sudlanan. Ibayad ang atong parokya ni ana. Ngano man aron tabang ta nga malimpyo ang atong simbahan. Ayaw biyain ang hugaw ninyo. No usahay ato man ang iwitik lang atong hugaw. O gagmay ra to na kay panit na skindi pero makatag na diya hugaw na atong simbahan. Amen. Nya balaan maning lugar dili na angay hugaw-hugawan. Amen. Apan kung kini physical nga lugar importante ni dunay gipadayag ang Ginoo nga sa sinugdanan mas importante pa kaysa material nga butang. Ngano man unsa ray gipadayag sinubahin sa tao sa pagsugod pa lang niya sa pagbuhat sa tao, ang tao gibuhat niya sa iyang larawan o kasamahan. Amen. Unya sa dihang nagbuhat siya sa tao, giumol yang lapok, ibulutan niya siyang ginanawa o kini nabuhing tao. Sa ato pa, unsa pa'y nakapabuhi atong lapok yang giumol? Ang iyang gininhawa. Amen. Sa ato pa ang tinuuray gyud ang kinabuhi nimo, kinabuhi nako, kinabuhi nato mga tao, mao ang kinabuhing Dios nun nga iyang gipaambit nga ni nato. Mao na ang atong kahiusan niya sa tinuray natong pagsimba, mao na'y tinubdan sa tanang kabulahanan. Amen. Naklaro na wa pa. Unya naguba man lagi to kay ang tao na simang man apan wala man mausab ang plano sa Dios. Wa man siya maingon nga pasagdan na lang ako tao malaglag, maghimo na lang kog lain. Unsa may ang gibuhat? Iyahang ipili nga iyang ipadala tungod sa gugma ang iyang anak nga magpakatao. Sama gyud nato sa tanang butang, gawas lamang sala. Mao nga diha ni Kristo
ang anak sa Dios nga nagpakatao, ang Dios ug ang tao nagkahiusa. Amen. Kanang gitawag natong hypostatic union. Therefore, noon sa may ginangatan siya pagkatao, ang iyang pagkatao mauni puy anana sa Dios dinhi uban nato. Naklaro na. Mauna siya ang templo gyud nga buhing templo sa Dios, si Kristo. Mauna dinhi sa ebanghelyo dihang nangutana ang mga wala tayo amagpod nga mga leader, unsay katungod nimo imo ning gibuhat, unsay tubag ni Jesus. Ina siya, gub-an ninyo ning temploha ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Meaning, kung gub-on ninyo ko isip buhing templo sa Dios, kay ako magyong ihalad ang tanan na akong pag-antos hangtod tibuok na akong kinabuhi sa pagsugot sa kaubuton sa Dios. Alang kaninyo, alang sa inyong kaluwasan, then makita niya ninyo nga ako gyud ang buhing templo sa Dios diha sa pagabanaw. Ug mauna na niingon ang mga apostoles sa dihang nabanaw si Jesus, nakasabot sila sa iyang gisulti. Nituo siya sila sa kasulatan o nituo sila ni Jesus. Karon mga igsoon, ang pag-anhin ni Jesus, dili raman to demonstration of power. Kunili, demonstration magitos gugma. Giklaro gina, kay nahigugma pa kayo ang Diyos, kalibutan, gipadala niya ang anak, alang sa atong kaluwasan. Amen. Kay gihigugma ta niya. Mao na, nga kadtong mutuo, unsa may ipasulti, kadtong mutuo, bunyagi sa ngalan, samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Aron ma-incorporate yun ta ngadto ni Kristo. Ambit sa iyang kinabuhi. Hiusa niya, diya siyang mystical na lawas. Amen? Mao nga, si Kristo, mao gini ang hingpit nga templo sa Dios. Apan ikaw ug ako kabahin na ta diha niya. Mao nang diha niya templo ta gyud sa templo gyud kita sa Dios. Amen. Unya giwarningan gyud ta ni San Pablo sa atong second reading naagud sa warning nga hinaot ilhon gyud nato kada usa nato nga templo ta sa Dios. Hello? Templo ta sa Dios. Tahuron nga nato atong kaugalingon, gatong si katao nga buhi tang templo sa Dios. Kay kun atong pasibad-an ang templo sa Dios, unsa may dangatan? Ingon ginirire. Bosa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Hello? Naminaw ta? Ingna ko na yung mga kaugalingon. Uy, di na ito nakalimtan. Templo di ka sa Diyos. Ingna sa di mo tapad. Ayaw di na ita magkalimtanay. Magpahinumdumay yuta. Nga templo ta sa Diyos. Ingna ko no. Inyong kaugalingon pag-una, inyong tapad. Aron magdinasigay yuta. Kana bag-ingon San Pablo sa sulat nga, sa sulat sa taga-Hebreo, nga giingnan yuta, Kapitulo 3, versikulo 12, bosa paningkamutin ninyo walay makababag o walay makahawid nato sa paghalad sa atong kaugalingon nato sa Dios. Walay makasanta nato o walay makababag sa paghalad sa atong kaugalingon nato sa Dios. Kay templo ta sa Dios. O ma-affirm nato ang atong pagabuhing templo sa Dios. Kung uban ni Kristo, sulod ni Kristo, diha ni Kristo, mahalad yun nato atong kaugalingon ngadto sa pagsugot, sa pagsimba sa Amahan. Amen? Maunang sa misa, inighuman na sa konsegrasyon, ang ending niya na ang doxology, unsa man, ang paan na nagsimbolo nato nga gikan sa pagkapaan na himo ng lawas ni Kristo, ang bino ng simbolo nato magikan sa pagkabino na himo ng dugo ni Kristo, uban nato diha niya kita muhalad mo na mingon ta pinaagi kaniya diha kaniya uban kaniya gihalad na kaniyong magagahong amahan
ang tanang dungog o gimaya mini ang tanang pagsimba nya kitang tanan mo amin ta meaning niuyon ta kay buotang mahiusa ni kuyog ta ni Kristo sa paghalad sa atong kaugalingan to kaniya. Unsa mao nang sa atong opening prayer nindot atong pamalandungan to sa atong opening prayer giingnan kita naray. Okay? Pilo-piloa din sa imong simbahan ang gahom sa grasya nga imong gihatag aron ang buotan nimong katawhan kanunay magtubo nganha sa pagkasimbahan nga langit nun. Hello? Simbahan nga langit nun. Mao na nga kung atong paharion ang pagkanang kahakog sa kwarta, giingnan ko ta, anang kahakog sa kwarta, mao ginay root of all evil, na anas susulat sa Taga-Tesalonia. Okay? Kung atong paharion na, kay ang maghari ni ana, ang kahakog man, sama nga ang naghari, kahakog, ditong nag-ilugay, nagpamaligya ang mga tao sa templo, nakaguba ni sa templo sa Dios. Umaw na ginangatan. Kaya unsa day nagpaluyo na ng corruption, dili na nakahakog. Hello? Unsay nagpaluyo ng corruption, dili nakahakog. Mao na ang kahakog nga nakagamot ng kayo sa atong kinabuhi. Mao na angay natong isurrender sa Ginoo aron mahimo bitang tinuray buhing templo sa Dios. Templo sa Espiritu Santo. Kaya atong pangingayoon nga kita makaamgog kita nga serious ning isyuha. Kaya niadto ko nung Birnes dito, Huibis ba to? Ni atong presidente niyanhi sa Sugbo dito sa atong Kapitolyo nihila pagkaibaw niyang daghan kayo ng alaglag, daghan kayo ng namatay. Ang ako ragang panghinaot nga katong hilaka tinuray itong paghinulsol. Hello? Dili show off lang, dili salida kay kini mga politician usahay artista kay ni pod. Tinoo dili maayo kang show. Atong iampo nga mahimong matinud-anon si President Marcos nga maghinulsol siya kay wa pa ba siya moangkon sa sala sa iyang katigulangan pagani. Sala siya kamahan, wa siya giangkon. Naklaro? Naklaro? Wa man siya giangkon para niya ang iyang amahan. Mao gitoy pinakanindot nga presidente. Nya mao nang idolize kaniya ang amahan, mao na sige siya sangpit siyang amahan. Murag nagsimba siya amahan, matod pa niya hapit kada semana do siya makigistorya siya amahan. Tungod niya na iyan na lang napaliwala ang pulong sa Dios nga nag-ingon, dili ka makigistorya kalag kay makalaglag ni nimo, makahugaw ni nimo. Ni mao tingali ni nga atong iampo na dili lang si Presidente Bongbong Marcos maghinulsol kana mga politician, mga senador nga apil na lambingit angay tang tanan maghinulsol. Nya kita sad sa atong kaugalingong mga kasalanan naam sa tay tampo angay tang maghinulsol. Amen. Amen. Aron kay kung naatay sala dili ta kasimba sa Ginoo. Hello? Mao nang naamay uban nato dinhi kusog kayo mga lawat bisag naas kahimtang sala bisag puyo-puyo binabiya kasi mong banak kinasal mo adto unya so ato pa dili na ordinaryo nga fornication ng imong kahimtang o dili adultery gyud usahay double pang adultery kang imong banasan gikan sa naslain. Unsa idangatan mga lawat jud ko padri kay dili mahimo nga di ko mga lawat imor ng pag-ilad sa imong kaugalingon. Ngano man kay kung sige kag pangalawat nga naakas kahimtang sala kuyaw kayo mapareho Ginoo kang Judas sa tahyang nakalawat siya nga wala niya buligi gracias Ginoo nga bago yang nauna babago yang kasing-kasing pagkalawat niya yawa na Ginoo ni suod siyang kinabuhi. So mao na ato ginapangayoon nga tinuray tang makahinulsol. Nga naman, giingnan bitaw kita ang paghari sa Dios asa ni mabasa
Marcos 1:15. Ang paghari sa Dios doon na kayo, busa hinulsuli biyaya sala ug tuuhi ang mayong balita. Nganong kinahanglan jud ko mo sinulsol no biya sala kay ang sala mao man ay akong imo atong pagsalikway sa pulong sa Dios, pagsalikway sa pamaagi sa Dios, pagsalikway sa kabuton sa Dios, pagsalikway sa paghari sa Dios. Kita'y nagbuot-buot. Amen. Mao na atong pagpakasala. Therefore, nasalikway na to ang Ginoo ni ana. Unya nahugawan na to ang atong kaulingon isip templo sa Dios. Mao na atong Panginoon nga tinungdanay tang makahinulsol. Muangkon mo makasala mo. Muangkon tang tanan makasala ta. Dan kung niangkon tang tinuray ta makasala, angay gyud ta maghinulsol, mubiya sala aron ato nang ma-welcome ang Ginoo. Amen. Nya mabarog mo makasala mo. Barog ta tanan. No? Ako ganina ra kong gabarog kay gaangkon sa makasala jud ko. Kadaghan man ko nagiangkon nini, no? Pero salamat sa Ginoo sa iyang kamanluyon nga mo angkon ganito sa makasala labi na mahinulsolon tang mo angkon. Mudangob ta siyang kaluoy sa pasali sa Ginoo. Isaias 1:18-19 ningon siya, bisag unsa pa nakapula inyong masala, bisag dagtong pula pa na, ako nang paputiun kung mopili nimong magmasinugtanon. Mao na sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, kinsa siya libing hingpit nga nisugot sa kabuton samahan, nibuntog sala ug nibuntog sa dautan, nibuntog sa yawa, nibuntog sa kamatayon. Ato na manginulsulan ug biyaan ang ato mga sala. Uy, wa may manubag. Ingon mo, mabarog mo. Barog nga way tingog. Malikon ako. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, ato na bang hinulsulan ug biyaan ato mga sala. Ato na sang isalikway ang pagdani sa sala o pagdani sa dautan. Isalikway niyo sa Satanas ang amahan sala o prinsipis kang ikitan. Mutuo mo sa Dios amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta. Mutuo ta sa atong Ginoong Kristo, anak sa Dios, nga gipanamko sa lalang sa Espiritu Santo. Natawa ni Marang Gabriel, isagin na po sa Pilato, namatay, gilabong, kunsan sa mga minatay sa katulukan law na banhaw. Nasaka sa langit, nagalikod sa ito samahan. Gikan nitong balik siya, arbagukom sa mga buhay sa mga minatay. Mutuo mo sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, simbahan nga gitugon ni Kristo, aron magsangyo sa mga balita. Ang kayusahan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, kabanhaw sa lawas, os kinabuhin dayon. Tuo mo? Karon diha sa may nulsulon ug masaligon ng kasing-kasing, buduol kita sa Ginoo. Usalig ta nga sa iyang kaluoy. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami naggalakaw ni ining walog sa kangitngit. Mudangop kami kanimo karon nagpaubos og nahugno sa samag na isalaag nga mga kariro nga nahulog sa bungaw, mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas, nag-ampo kami kanimo Ginoo. Tubag, gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibatig namo ang pagkadunang diha sa kalabukan, nalunod tungod sa mga baha sa koraksyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Ataba, uban sa magiging sulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalingog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakiguyon-uyon, ginagmay o dinagpo,
Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tigpatuman sa mga trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga baka ug panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat ug mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayo. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan, nga maoy mo dumala sa among katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Tanan, kaluy kami o Ginoo sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, lino, sulo, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagon sa among kaugalingon, iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos ug bundo alang sa mga pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanong dinastiya nga daw bagong nagari-hari nga mga agala, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod nga naunlo diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Tug ang katawhan gitawag sa akong ngalan, maubos sa ilang kaugalingon ug magampo ug maningita sa akong panagway ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, mopatalinghog kanila ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapusanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawat-an ug paglawan, kay gihugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban o bagong pagkatao diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, Espiritu Santo, baguhang panagway sa kalibutan, baguhang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyog nga ni kanamo ang kaisa, aron mabuntog ang kahapog sa bahanding ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunumon, pagkamaluloymon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugod nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga maligno, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtuko o usa ka nasod nga Pilipino, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan o kamapo ang uro. Mag-ampo kita sa Ginoo. Umari ka, O Espiritu Santo, baguhang panagway sa kalibutan, baguhang kasing-kasing sa among nasod. O Ginoo, kaluyi kami, Kristo luwasa kami, Espiritu baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga birhen sa Santos nga Rosaryo, among gisalig ang among mga pangalia, ang among pinalangga nga nasod nganha sa imong mga kamot. Amen.
Mga igsoon, mag-ambot ang atong halad, dawaton, ug makapahimo samahan, makagahom sa tanan. Ginoo, dawata nga mong mga halad, hatagi kami nag-ampo dinhi sa gahom sa mga sakramento o sa mga bunga nga gisaad, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios katunhay magagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magdaig magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa tanang dapit, ikaw ang may manggihatagong nagpatakos pagpuyo sa balay sa pagampo, aron nga kanunay inubanan sa imong grasya. Maghimo ka kanamo nga templo sa Espiritu Santo nga masanag sa kinabuhing langit nun, apan tungod apan ingon nga gipasabot sa mga balay makita imong gisantos kanunay sa kanunay mong panabang ang simbahan nga asawa ni Kristo, aron sa pagmalipayo niya nga inahan sa daghang mga anak. Magpahiluna siya diha sa imong himaya sa langit, busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong pag-awit. Santos gani ka, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kani alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa ang kaugalingon, ikuha siya pan, ipasalamat kanimo biday, ipikas mihatag nini ngadto sa imong tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kanini. Samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, mapasalamat kanimog miday, mihatag nini ngadto siya matinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan
Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Yesu Kristo, nag-aalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayang matubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, nining lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, uban sa tanang mga kaobispuhan ug mga kaparian ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among igsoon nga nangamatay, malaumon nga ubanhaw sila ug ang tanan nangamatay, labi na nangamatay sa linog, nangamatay sa bagyo, baha, nangalumos. Ug ang tanan nga mata diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga uloy sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles sa mga martir, uban ni Santa Teresa ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa mga kaubuton latas sa katuhigan. Uban kanila amoy kaugdaygon ug amoy kaming mayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya deha kaniya gihatag na kanimo magagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Uban sa pasalamatong kasing-kasing sa pito nato atong mahan sa langit diha sa mga pulong itudlokan nato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoo Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kung dili pagsalig sa imong simbahan, kung sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga boy gari sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Makita at timailhan sa atong panagdait diha ni Kristo. Aniya si Jesus ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang gitawag aron mapil sa pagkiti sa Ginoo. Kristo.
Magampo kita. O Dios, imong gipasabot kanamo ang langit ng Jerusalem, pinaagi sa iyo tanong timaan sa imong simbahan, itugod nga gumikan sa among pagkalawat, mahimo kaming templo sa imong grasya, ug nga makasulod kami sa imong himaya, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod para sa announcements. Sa ngalan sa Team of Pastors o sa Paris Pastoral Council o kini ang ipilang ng mga pahibalo. First, the second collection last Sunday, November 2, 2025 amounted to 15,463 pesos. Second, as per the exhortation and directive of Archbishop Alberto Isol, our second collection this Sunday is intended for our brothers and sisters who have been severely affected by the recent Typhoon Dino. Third, we also continue to welcome donations, cash or in kind, for our ongoing relief efforts. Please get in touch with Paris Caritas Dino Response Team through our Paris office or our Facebook page. We also have our Paris Youth Coordinating Council volunteers at our church entrance that exists. If you need more details about our Paris response to the aftermath of Typhoon Dino, we thank all generous donors and offer your prayerful intentions and thanks through our masses. Fourth, by the month of December, we will add 12:15 noon masses as Pilgrim's Mass from Monday to Friday. Fifth, an organization of Cofradia de Santa Teresa de Avila will also be organized and established. Sixth, the team of pastors also proposed that instead of a Marian Council, all Marian-related organizations, associations, and movements will be under the overall umbrella of PAMOD, Paris Association of Marian Movements, Organization, and Devotions. Seven, we thank our Mass Presider and Homilist, Reverend Father Monico Batubi, and all liturgical participants in the altar, our altar servers, the extraordinary ministers of Holy Communion, the lictors and cantor, the gift bearers and collectors, the choir, and our liturgical music accompaniment, other church volunteers, and you who came to participate and receive the graces of Christ through this Eucharistic celebration. We remain prayerful and full of concern for one another as we continue our pilgrimage in this Jubilee Year of Hope, journeying with Santa Teresa of Avila. Daghang salamat. Atong dasigon, atong kagalingon nga mukuyog ta ni Santa Teresa of Avila pagpaambit sa gugma sa Dios ngadto sa atong mga kaigsunan, labi na sa naigo kung nagantos pag-ayo sa Tino. Kaya ipatuyo din ito sa Ginoo nga maabot ang bagyong Tino din aron matino na kita sa atong pagkakristohano. Amen. So muna mahangyo gyud ninyo no nga atong tabangan, atong ipakita ang gugma sa Dios uban ni Santa Teresa ngadto sa atong kaigsunan nga nagantos pag-ayo. Ay uban karon wa pay tubig, uban wa pay habol, no? Way magamit sila. Palihog nindo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios magahom sa tanan. Mag-angkon kaninyo, magamit kaninyong tanan alang sa iyang kahimayaan ug kayuhan sa katawhan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang Santos nga misa na tinunaray ko tang mahigugma mo alagad sa Ginoo diya sa atong mahigugma pag-alagad sa atong mga kaigsuonan. Salamat sa Dios.